In our faith, si Kristo mao ang tinuod nga kahayag. Siya ang nagtangtang sa maong kangit-ngit sa kalibutan. And in light and in Him, ang siga, ang kahayag, nagpakatao. The light is now made flesh. Klaro kanato nga kung manawag kita samahan kanunay nga mangayo kitag tabang ngadto kang Maria ug diha kang Maria ngadto sa iyang anak. Klaro kanato nga bisan og ngit-ngit daghay mga pagsulay ang kinabuhi, daghang mga tulubagon ang kinabuhi, daghang mga kakulian ang kinabuhi, apan kanunay mudagan kita kang Maria padulong sa Ginoo. Klaro kanato kana sa atong ebanghelyo. If you have listened well, klaro nga gipahibalo nga way pulos kanang siga kung imong taguan o ibutang man ilalom sa katre. And it should be kinahanglan nga ipakita, ipagawas, itungtong sa tungtunganan. And there was also ang pulong nga kung kinsa katong anaa dugangan pa siya. Mao na nga asa man nato ipambutang atong mga pamalandong niini. Klaro kanato nga sama kang Maria sa iyang kinabuhi, nakabati pud siya nga di siya angayan sa maong tawag sa pag-anak sa maong batang Hesus. Kang David pod dili pud siya iya pong nabati nga di pud siya angayan sa maong hatag sa Ginoo kaniya. Apan silang duha, even if things are unclear, ang ilang gibuhat misalig sila sa saad sa Ginoo. Mao na nga kita kung when things are unclear, ang atong mga bitbit sa kinabuhi, when our prayer seems unanswered, ayaw kabalaka salig sa Ginoo. Mao na nga una natong pamalandong sa atong kinabuhi, kinahanglan kita musalig sa Ginoo bisag ngit-ngit ang atong kinabuhi.